Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip. Biyaan yung kantin? Di magina siya mahimutang kun wa sa dinhi basta doon ako'y bisita. Naraman sa siya masaligan dito. Babe, Hmm? magminyo na tabi. Oh, Pwede? huy. Naunsa man ka? Seryoso ra ba ko ha? Kung mo okay ka, manangin na dayon ko sa mong parents. Oh, Humanamit ito eskwela. Kunya, sakto na po sa edad. Kung sure naman ko nga ikaw ang gusto na ko ikauban for the rest of my life. thank you. So okay na ka ha? Muadto dayon ko sa Germany para personal nga manangin nila ni tito o tita. Hey. Nakasabot ko nimo. Pero, pwede dili lang ta magdali-dali. Ato na ning istoryahan og maayo. Okay? Oh, di ba ka sure na ko? Huy, di bang gud sa ingon ana good? Ngano ko tawang di man ko sure nimo nga ikaw ra may lalaki nga gitagaan ako panahon. Kunya, ganun. Basta, istoryahan una ni natog tarong. Okay? Okay. Sige, kumao na. Daisha, andan ang kwarto ni Sir, Day. Ah, salamat Malu. Ayos ko pakatulga ha? Di pa, uy. Ikaw ba no? Yawa na mong ko kung imo na akong pakatulgon. Di, uy. Okay ra unta kung tipon tag kwarto. Carlo, ha? Okay. Ibaw ko. Nag-wish gani ko. Stop na. Okay na, Mrs. Uy, una-una man ka? Seriously, ganahan na dyan ko motawag ni mong Mrs. Hala, no? Kaminyo naman ni siya, oh. Of course. Ay na lang ta. Musupak si Mr. Yu. Oh, Ay, sorry. Nabadshot na lang hinoon ka. kadto nyo bayanan nagtagtigaw. Bitaw, no? Di gid malikayan nga magduda ta nga dunay mali siya ang iyang gibuhat. Wa dyan ko magduda. Sure dyan ko. Siya gunikontak sa mga clients para cancel ang mga meeting. Unya, kinsa ko madilayan mo sulti? Oh, anas lang gitingali siya. Dili siya gustong mamakak. Ing na lang nga gusto niya gubon ang atong adlaw. Kaya nagkuyog man ta. Murag sakto gyud ang pagduda ni Jeda. Ngaon sa man? Nagigamit lang siya ni Karen para magkapaduol nako. Bisit. Digid mawa sa kung ako nagisulti ni Jaday. Gisapot na gitinuon kong maayo. Murag, maghanimo to sila, tibok simana. Dili ka nga. Buset! Hagbay rin tingali nga gisurrender sa bruha nga silang yung bandera. Kaya imposible kayong mapalit og ingon anak Carlo niya kung wa pa'y nahitabo nila. Animal siya. Pahinhin-hinhin, pero kung dapanda itong dako. Oy, hala. Oy, happy man akong dili ka mo kaon ning linong ag saging parisag ginamos dong Carlo. Sa una gyud eh. Sa una tay dili gyud. Pero lami man labi pa din ni sa farm. Ug kamo ang nag-prepare. Ay maog gyud dong. Og labi pag gyud nga kauban nimong among Inday Sheila gwapas pagkaon. Maog gyud eh. Di ba? Mabitaw, nasamot og kalami ang pagkaon. Sige, gyud. Bulatiki, gyud ko ninyo. Ah, te. Bijuhe mi tebi? Oh, Bijuhe mi ba nga nangaon og saging og ginamos? oh, sure. Sige. Sige. Oo niya, i-post dayon og caption ni dayon og bahalag saging basta labing. Wow! Paibog ito, Hana. Sus, sula. Wa ko dito na. Ano sino yung kita na Ah,
Tanawa, love. Bahalag saging, basta labing. Oh, Suya, no? o sabi makasuya, ana. Nga saging raman lagi kaon. Di ba? Ang ilang ka-sweet ba? Naihas pa magana si Carlo sa bukid, maong enjoy pa na siya mo nilaktod nga pagkastorya. Curious lang di ko. Aware bang family ni Carlo about anak ni Sheila? Oh. Boto man sila ni Sheila. Mao ba? Aware sila nga taga-bukid si Sheila? Oh. Kay baw sila. O happy kay sila para ni Carlo. Unsa? Lagi. Sure, uy. Di ka mo to? Imposible gud ana. Ganun imposible man. Nagbakasyon gani unya sa parents ni Carlo. Muadto man sila sa ila ni Sheila. Oo. Wa juga kagwantara ni apa sigara. Ngang, ibog ng wigo ninyo. Onya, ang imong uyab, Balat siya eh. Ako rin ito giingnan ko, yung bisa kong ate. imo na itong gidadin, he. Malipay na ko no ka. Bitaw sada. Basig hingin lang pati ka. Mana dia? Do, lami at takon itong bihan na eh. Tagtak ko. Ha? Sukotra ka? Oo. Magbuot ko di mo, ay kami tagiya. Ay, bitaw do eh. Di lang sa eh. Okay ra ba sa itong mo trabaho? Aw noon. Agwantahon lang, bisa gamay. Wara man ko siya sudyay about atong case ni Mr. Yu. Nga naman. Ganahan ko mo tanaw kung saan na sa iyang sunod buhaton. Kaya bawa ka do, sure na magiging ko nga gigamit ako ng bayana. Duda sa bitaw na ako do. Klaro mo kayo, good. Kita mo kayo nga kakilawon kayo siyang Sheila atong dito ni sa opisina. Mo ba? Oo, eh. Kabuwag ko na magaling ko niya, pero ako na nang gipostpone. Kaya gusto gid kong makakita sa iyong mga lihok. Asula bitaw bayhan na eh. Kamu na sa Tama na, sir. Oh, No! Wow! Dragon fruit? Ay, oo. Ha. Lagi ana mo dito ay. Hinog naman maong among giharvest. Kaon dayon mo. Tamis kayo na. Oo ba? Kaon gigoy ni. gipaningot ka babe. Okay na, babe, oy. Nara mo kay face towel. Pahiran di ka. Imong likod. Nawa oh, basa na. Nara ko'y towel sa likod. Sige na, kaon na. Tamis kayo do. Mura na magag-vampire do. Dong jed. Juhante ka dong. Ayaw lang kay makitaan nga ni Karen. Uy. Wala ba ko ni Saba nga miapas ko diri. Maode ay. Ipropose na ka? Di maging formal nga proposal. Pero, mga lagi ni balibad man. Istoryahan ko na mong tarong. Di po tingon siya ready magminyo. Tingali. Nga, lain ka. Oo. Pero, na-okay naman sada. Nisabot sa masag ko niya. Pero, pagduda niya do, ha? Kini. Bisayan ka mo'y uyab, no? Pero, ka-feel ko ba nga in love gid siya nimo? Mo ba? Oo. Di pareha sa ako, nga fake. Uy, na. Lagi mga tao nang abot, oh. Mao na ang seminaro ni Sheila. Seminaron? Muadto man siya karon sa lugar ana nila para magseminar. Pero iyang gihangyo nga sila lang amuanhi. Kay maglisod siya adto tungod kay na siya mga bisita. Kita? Siyempre. Wow! Ako natawa ni. May tado, feeling na ko ba? Kana iyang advocacy ang main reason. Ganun dili pa siya ready magminyo. Mao gina. Og maog yun ay akong karibal niya. Ya, sa una ni mo do. Sakto gid ka. Mao gina mo karibal. Galibog ko sa bitaw ko. Imo siyang papilion? Di ko gunahan nga moabot mi anak nga point. Bitaw.
Nya, kay ba nagud kadaan, ana. Before pa nga nagkakamo, di ba? Ay, ako bito yung sulbaron to. Ako pa niyo na naog maayo. Kini, murag kasi ni Carlo. Mag-friend request ko. Kailan di mo sa Carlo? Kuya mo naman sa tani mo. O makaisangot mo dool. Nga na naging nag-friend request kasi ang cousin. Parang sam na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!